Buntag boss. Morning. Buntag boss. Morning boss. Morning. Buntag. Morning boss. Boss morning. Boss buntag. Morning boss. Morning boss. Buntag boss. Morning. Buntag boss. Morning. Buntag. Buntag. Morning boss. Buntag boss. Ada ka na kay ko na good morning ba? Amigos! May buntag sa tanan. Holy shit. Ana ako karon diri sa Jack's Ridge kay ang gisabayan to kung uyab kung gibiyaan mo ko asa tan dira sa kong bike. Kay ang trip ani niya karon is magpapayat sa katas babaw. Sana to kaya pa na isa ka ang bike sa babaw. Saka. Sige gyud. Ay pahulay, sige diretso. Kapoy na ka? Ay pagkapoy-kapoy siya. Tara. Diretso ta. Hoy. Saman. Tara. Uy, nakakayo? Kaayo, dapat ko sila. Hanggang nanta, mauli nanta. Magpasila, di ko sila gikan. Kita sa ubos na tagikan para musaka lang. Kapoy na. Mga gunggong, mga pasar. Dili lang, huwag magluya-luya. Ayaw, pagluya-luya. Kaon ta? Walay kaon-kaon. Lang kung sa itong kahimtang diya. Okay pa? Kumukaon. Lay it-it. Yan na nang it-it. Kita pwede mo malikas dito. Istasyon sa pros. Huwag ilaga nga patay. Adi tamad to. Matutag stretch. Kaon ta dito. Oh, want to eat. Walay it-it. Uy! Yan! Basta ning payat sa ako ning yan. Kaya tambok na kayo. Igos pa kagi kanyan sa rasa. Gabi eh. O bakit tulog? May na. Ayaw! Pagluya-luya. Igor! Igor! Gor! Uy! Ay kan! Igos pa ka? Buang. Tarong ba? Yeah! Si Igor day si Romel kauban day sila pero kusog day si Romel mudagan. Si Romel sa IT Park na ako nasugatan ganina tapos kining si Igor karon pa na sugatan. Saba kay akong hablo. Dapat mo saba gina siya. Diya, anak gyud kay para mo payat ka. Na, tuyo ka na. Tuyo ka na. Taas imong bangko nya. Taas gamay, ibag gamay lang. Tapos imong gear o saba, index finger gamita. Dili ka na. Tama na imong gamit. Index ba? Di ba liso, di bislito naman mo na. Kaniyo kani gamita oh. Ibalik nimo ang gear pasaka. Ano ko buang. Uy ina. Ano yung mag-ianaan imong kamot kana raman ang bisitanan. Minti balik. Minti balik pa tanawa ba? Nag-insta ko ba? Oh, kana imong gamiton sige. Parang gago lang eh. Hanap og taes iro diri oy. Sige. Dali, ayusin ang ina. Sige lagkaon. Napadyo in between meals. Sige. Do not stop until I say so. Kapila na round? Ka-20 na? O ka-20 na round. Kailangan mo 50 bago tayo mababa sa ubos. Dili mo ni pugsunog exercise ng bayanan ni mo. May mo gini siyang balloon. Sige, tuyok. Kapila na, ika-25. 25 laps. 25 laps more. Kaya na. Dito sa tumoy pa, kadako pa oh. Sa mukha eh. Ay. Ano? Pa. Kapoy man ko eh. Hayag man kayo. Pauli namin karon sa ako ang partner kay kapoy na daw kay siya. Singot na daw kay siya. Kapoy na daw kay siya. Grabe, hindi mo kaya marulusig mo kuyapan.
Mangita na may karinderya kay mga unami. Hay! Pauli namin sa ko ang misis. Mga namin kaon. Sunod. Mga namin kaon. Usog na. Lang, kalibangon ko lang. Shit, and that conclude the exercise today.